be angry. And acid reflux, kapuhi, is here to stay. Hello everyone, welcome once again to LV Amor Vlogs, and this is your friend Lou Amor. Today I'm going to share with you mahitungod na usab sa ato ang paborito gyud kay nga topic, mao kanang acid reflux, mao kanang kabuhi, mao kanang mga tampiha, kanang mga migraine or mga unsa pa diha, no? Sayod ba kamo nga ang atong mga emotions, ang atong feelings can trigger acid reflux or kabuhi? Are you angry? Are you stressed? Are you worried? Worried ba mo or anything negative feelings? Surely acid reflux and kabuhi maka-trigger gid ng atong mga pagbati, no? So I am making this vlog because I just want to share with you nga di gyud maayo nang masukota or ma-stress, no? Moandar gyud atong kabuhi ug acid reflux. Wa mo kabantay nga kun masukota maglabad atong ulo, kun murag bubur atong ginhawa kay tungod kay nasukota or na-stress ta. So mo matter kana, no? Kanang acid reflux or kabuhi dili lamang kana siya problema sa kaon, problema sa nagutman, problema sa kabusog, problema sa unsay gipang-inom nato, kundi hangtod kanang atong mga pagbati diha nga dili mao maka-trigger gina siya sa kabuhi or acid reflux. And ako lang gusto nga i-share ninyo because I want to help people nga nagproblema ni anang kabuhi ug acid reflux, no? Doon ay mga higayon nga kita masuko. Ato kanang likayan, we should control our emotions, our feelings, nga dili masuko tungod kay mag heartburn dayon kita, dayon mulabad ang ulo, dayon maglain ang atong tiyan. Have you not noticed or observed nga kung masuko ta or worry ta, doon na tayo kabalaka, maglain gid atong tiyan, no? Ang uban gani anak magbalik-balik sa toilet kay naglain ilang tiyan, unsa ba to? Unsa pa nang ipang area. So, ang bottom line is we should control our anger kana ato mga stresses, ato ginang likayan kay usa gina siya. Be angry. And acid reflux and or kabuhi is here to stay. So, atong likayan nga di ta masuko. Kung galing masuko man gani ta, we should control ourself, no? Do not let anger control you. Instead, it should be the other way around. Kitay mo control sa kasuko, sa stress, no? Hangtod na sa depression. Kay kung dili nato na makontrol, muna siya mo control nato, baling paita gyud, no? Ang ato na dayong kabuhi ug acid reflux, matingalan na lang ta nga unsa akong gikaon? Nga gikabuhi ko or nag-acid reflux ko, nag-heartburn ko, nagutman ba ko, nabusog ba ko, pero di ay nasuko or na-stress. So, muna siya ang mga pipila ka mga hinungdan. It can trigger ana nga balatian, no? So, ang maayo ana kinahanglan happy ang atong outlook sa kinabuhi. Di man kalikayan nga masuko ta, pero atong di nato i-prolong ang atong anger, no? Unsa atong buhaton aron mawala ang atong kasuko? Maminaw ta og mga jokes kanang mga funny clips na may daghan anak karon sa YouTube nga makatawa gyud ta aron mawala ang atong kasuko, or makig-istorya ta to somebody nga walay labot sa atong kasuko. Makig-joke or ug do na mo'y hobby, focus on your hobby aron mawala ang kanang mga stresses nato, no, ang atong depression. Let us not dwell on those feelings, kanang i-prolong nato ang atong stay diyang dapita, no? Bakuyon dayon nato aron ang acid dili maka atake nato, no? So mao na siya. Ako ana kaning ako experience ra gid ni siya, muna ako i-share ninyo, wala ni magkinahanglan og medical research baron o whatever. So sa ako, I pray a lot. Kanang mga muyo gyud ko kita sa nga mawala ang akong kasuko, ang akong stress. Sultihan ako siya nga, Lord, I'm angry.
because of this, that, inana nga situation, naulit kay ko. So imong prangka-prangkahan ang atong kahitasan, makasabot siya ana, and he is willing to listen. And then Bible reading. Bible reading kanang pagbasa sa Bible, maminaw og mga preachings, no? Makawala na siya sa kasuko na to, hinay-hinay. And then exercise, walking. Usa na siya sa mga remedy na mawala ang stress, mawala ang depression, mawala ang kasuko. Exercise, dayon eat. Kung depressed, eat, sleep, eat. Mura na siya buhaton, mga sa spiritual healing, kana ra siya. Kaon, it could be na-depress kita because we lack the nutrients, no? Pareho bitaw sa Bible si Elijah, sa dihang na-depress si Elijah, unsa may gihimo sa Ginoo niya, gipakaon na siya. Pag humagkaon, gipakatulog. Pag humagkatulog, gipakaon na pod. Pag humagkaon, tulog na pod, gipainom og tubig. Muray tambal sa kahitasan anang depression ni Elijah. So, ingon ana siya, no? Kinahanglang i-balance na to, dili ta mo biya og kaon. Kaon mo biya ta ana atong immune system maluya. So wala na ikasugakod, no? So ingon ana, andan likayan nga dili kita masuko. Ningon din og masuko man gyud ta. Kahibalo ko daghang maka-trigger sa kasuko, pero dili na lang nato na siya idibdib, dili lang nato tagaan og kuan. Kasuko lang, pero ayaw pag paundayon ni, no? Ayaw pag paundayon ni nga masuko kag tagsang tuig, tagsang patay ta ana kay ato man kasing-kasing anak madaot ang acid mubuga og maayo, kita po'y magantos, no? So katong maka-trigger sa atong acid reflux or kabuhi, atong emotions, no? Atong mga feelings, uban pa diha, mga fear, mga worry, mga itching sa kinabuhi, no? Maka-trigger na siya sa acid reflux. Sa kabuhi, sa GERD, makaakwa na siya, no? Dili na madalag tambal omeprazole, kita ra gyud ana. Kita ra gyud. So Bible reading, prayer nato, no? It helps a lot, no? It helps a lot. So mo na siyang akong ika-share, pareho na ako gikan di akong nasuko. Gikan kong na-stress. Pero since I find vlogging nga mooy maayo nga kana bang murag akong pahungawan, kapahungawan sa akong mga stresses, akong kasuko, muna nga I'm here nag-vlog na sad ko. Bisag gahapon ra ko nag-upload. So, ingon ana na mga palangga, no? So, avoid the stress, anger, bitterness, aron ang acid reflux dili mo atake nato, no? Be angry, and acid reflux and kabuhi will stay with us. So we need to release all the negativity aron ma-release sad ng mga dautan nga mga hangin-hangin, no? Magsigil tag utot-utot panugab. Munay sakit og acid reflux din. Musaka din repeating halanga, no? And so I hope you enjoy today's vlog. Ako na sad ning i-upload bahalang sunod-sunod. Pero na-enjoy ko. So ako na po ning i-share gyud, no? So avoid the anger mood, the angry mood, or whatever kanang stress ato nang likayan. So ganahan mong tan-aw, makatawa mo Mr. Bean, pero kung ma-stress mo na may ubang tao nga ma-stress mo tan-aw Mr. Bean, ari lang usapod mo sa Secure Vines. And so moro tayo ko ika-share karon mga kahigayunan, mga kahigalaan ining higayuna. I hope everybody is happy and healthy, and please, if you like the content of this vlog, feel free to click the word subscribe and the bell button, and write your comment sa comment section below. Just be kind, no? Avoid the bashing mode. Maka-stress po na. And so, love you all guys, and please remember
God loves us all, no? So, have a good and godly day again, and until the next vlog. Bye-bye. Love you all, guys. So, nawala na nga akong stress, ang akong kasuko, after naka-vlog ko, naka-blah, blah, blah. So, take care, everyone.